260. Boss, good morning boss. Mutana ka boss. Kaya ko sa nito boss, cafe, restaurant? Restaurant. Bar and Bar and restaurant. Ah, okay. Doon ay bar, ha? Mayong buntag mga igsoon, karong adlaw anaa kita sa Carbon Market. In fact, anaas ako ang kilid mga igsoon ang kumpanya maritima Ruins. So kaniadto hugaw kayo, doon ay daghang mga maghugaw-hugaw no. Karon gilimpyuhan na, then doon na parking nga niskilid. And then ang Ruins mismo mga igsoon, des babaw aduna nay guard. So wa nay mahimong matug diya, uban himuon pag stambayanan abot sa ilang buhaton nga na. Karon lahi na, doon na nay daghang kabaguhan mga igsoon. So karon adto ta sa Carbon Market. Kibaw man ta nga gikan atong December, wa mauli ang pagsaka sa presyo. Karon atong kamustahon ang presyo, ilabi na sa sibuyas Bombay o uban patatas. Nara mga igsoon no, Puso Village. So human-human na yun ang building. Ako ipakita ninyo ang entrance. Oo. No? Dali lang ha ba. Kuhaan ako ni picture. Silpihan ako ni. Nindot dari istambayan no. Apan doon na tayo mga igsoon nga di kalikayan nga himuon lag katulganan. But anyway, so still maura gihapon no, Senior Citizens Park. Apan ang kalahian lang mga igsoon, anaanay nindot nga chapel, ang Santo Niño Chapel. So anhaon nato ang bagsakan sa utanon mga igsoon. And then paghuman atong atuon ang interim building kay mga piko ngida tagpoto si Kwate. And then atong suruyon po ang karnihan o uban bahin sa Carbon Market. Nahon na to ang puntasan sa Carbon Market. Mama, yung buntag butan na ko pila ning durian? 100 na kilo. Asa ikan? Mindanao? Adobo gyud. Unsa klase ni? Malaysian na variety. Bago ni no? Bago nga variety. Ang kining pumilo, ma'am. Dabaw yapon. Ilang kilo, ma'am? 50? 90? Okay. Pang kining watermelon. 35 ang kilo. Okay. Thank you, mama.
So medyo na yung mga pagtaas sa presyo. Golden. Boss, puta na ko boss. Kasi tagal mo. Ha? Boss, pili mo tara boss. Ilang kilo ni boss? 45? 45. Golden. Sweet gold. Sweet gold. Sweet gold no? Sweet gold watermelon. 45 ang kilo. Brad, pila ni Brad? 60? 60. Bukado. Naana ta sa utanan, no? Utana ta. Salamat ya. Yan ni kadako nga bugos bangan 50. Kita. Ya. Ini 100. Kining dagko te, ngani ka dagko te? 200. So kining dagko nga bangan 200. Bos. Ilang taon ka ron, boss? 90? 90? Palya? 100. Pipino 40. Thank you, boss. Kalabasa mga igsoon, 50 ang kilo. Pila ka po? Boss, pila na yung kuhan, boss? 100 sir. 100 yan eh? Kilo? Sikwa no? Sikwa patula. Ang kalabasa 50 ang kilo. Okay. Atsal ma'am, pila ma'am? 120 ang atsal. Ya, carrots. Nagmagagmay nga carrots 50. Repolyo, cabbage mga igsoon, 50 po ang kilo. Atong tanaw ning uban. Kining broccoli. Ma'am, tana ko pilang kilo ani ron ma'am? 180 ang kuli. Parihara, broccoli. So 180 no? Parihara, broccoli o cauliflower. Direta. Yan eh. Boss! Good morning, boss! Morning. Ang Bombay, boss. Pila ng kilo ron? Nagdagko. 280 po. Ang karang puti? 260. 280 po 260 ang puti. Ingan ni kadagko. Pila ni ba? 260. Nakinig dagko nga Bombay. 280 boss no? 280. Kaning gagmay ka ano? Ma'am, pila ni kadagko ma'am? 350 sir. 350. Mamo ni native no? Ato ano? So 350. So medyo na uli-ulian ang. Minus na. Oh, mga pila kay giabot ani? 800 no? 700. Oh. So gikan sa 700 at least karon naa na siya gaduwa sa 350 boss. Ha? Oh, dito ko. Oh, nugas pod. Boss. Liliyo na to ning carrots dagko dire. Ma'am, kutana ko ma'am. Kilo ning 55 ang kilo. Carrots. Wala yung kadaron. Sunod balik na ko. 55 ang carrots. Then ahos tag 80. 80 ang ahos ma'am no? 80. Ini boss, pila na boss? Kadagko boss. 320. So no, lain-lain ang presyo. Dunay 320, dunay 350. Basta diya ra kadua mga igsoon no, kapintris. Doon na pa man gani ko nakita nga 250, 280 nga sibuyas Bombay po. Alright, so suta aning bagsaka nila. Kanina indot niyo. Atsal dagko. Ma'am, good morning. Atsal ma'am, wapa dagko pila ni?
150. Oh, dagko. 150. Kamatis, ma'am. Ilang kamatis mo? 45 ang kamatis. Labuyo, 130. Kaning may hangin, no? Labuyo, no? 150. Okay. Kamatis na, 50. Doon ay luya dre, no? Nindot nga luya. 50. Luya na sa 35, 40, 50. Depende sa gidakon o depende sa kalidad. Kamatis mo doon ay 50, 45, 40. Tres, ulo. Ma'am, pilang ano, ma'am? Repolyo? 4-5. 4-5. Gikan ni asa, ma'am? Dalagit. Ang talongon. Bagsakan ni mga igsoon na. Anatas sods bagsakan. Ang sayuti, ma'am. Pilang piraso ni ma'am? Per piraso? Pilang? 12 pesos. 12. Adunay kining mga nagdagagman utso. 15 ka na dagko-dagko, no? Kining ina ni, pila ni? 70. 70 ang kilo. Hello, oh. Okay, boss, magyata boss. Okay. So, mo na mga igsoon, no? Ang ato ang presyo karong panahon na arang-arang na lang na uli-ulian na ang presyo sa Bombay buah o putik. Ma'am, sana to ma'am. Pila ni ma'am? Cherry tomatoes na yun? Yes, sir. At 250 ang kilo. Cherry tomatoes, no? Oh. 250. Kini usa na siya ma'am? Parsley. Parsley, pila po ni? 200. 200. Lettuce nga Red. red, 180. 180. Kini? 180 sad. 180. Pareho ra, lettuce. 180. Kining, ina ni ma'am? Saan ni ma'am? Beetroot? Oh, yes. Pila ni? 160 ang kilo. 160. Kaning puwa nga Cabbage. repolyo, oh. 500. 500. Oh. 500 ang kilo. Thank you, mama. Boss. Asabe. Nakilid ba? Ma'am, sorry ma'am. Korean radish. Korean radish. Pila po kilo ni? Pila kilo ni? 80 Korean radish. Nindot siya kimchi, no? Kimchi. Oh, kimchi. Boss, si Bono 1 2 3 boss. Oh. Shout out. Oh, shout out. Si Bono 1 2 3. Si Bono 1 2 3. Oh, si Bono. Wali ko kadala karon boss. Notedan ko. Sige lang kay magpa-print ako sunod. Boss, thank you ha. Sige. Kana pinakagwapas carbon na. Oh. Ma'am. Pili man sila ni kilo ni ma'am. Madam Loida. Green capsicum, no? Usay kadang usay nga ni ma'am. Green bell pepper. Green bell pepper pila po kilo ni ma'am? 300. 300. Ya kining ina ni usay nga ni? French beans. Yes, sir. French beans. Asam ni siya, unsay may mayong luto ani? Wala, sa ko pa yung side dish nila sa Side dish. Sa mga steak, no? Side dish. Pilang kilo ni ma'am? 250. Alright. Ya, charo. Oh. Chapsuy, para chapsuy. Pila ni ma'am? 400 ang kilo. Alright. Ya, lastly kani ma'am. Young corn. 100. 100 ang kilo. Alright. Kinagapahan sa karbon. Media naman. Okay. Ma'am, thank you. Boss. Hoy. Sir. Sir, boss, pila kilo na boss? Hello, kita ka naman ka. Sir, pila? Kilo yoy. Murag 250 na lang. 250 na lang, no? Silihang 250. Oh. Cebuano 1 to 3. Bombay 350 ang gusto binta. Alright. Padayon ta. Kining oh. Ang tao. Hindi lang mata.
80 no, 80 kilo. Boss. Dutas tao mo. Ma'am, pilang kilo ni ma'am? 85. 85. Pagkababa. Nasa ubos sa bilis. Taong. 85. And then, taugi. Ma'am, pilang kilos taugi, ma'am? 40 sir. 40 taugi. Frisco kayo. Sudlon na to ni Diri. Kani mga utanan. Litos. Oh, ma'am. Chinese tangko. Sus, Chinese tangkong. Pilang meron? 80 kilo. Kining Chinese prayers. Prihara, 80. Kangkong. 100 ang Chinese Chinese tangkong. 100. Arita dres mga litos. Din pagkumana ni magison, mainit ta dia sa interim building dunay si Kwati Putumaya dia. Ma'am, good morning. Pila ning red, ma'am? 200. Ang katong niya to 240. Kanang inana ma'am na at sa green 250. So line. Ma'am, usa to siya, ma'am? Parsley. Pila nang bangan? Kinilo. Pila pod? 250. Parsley 250. Alright. Ma'am, pila lang? Kuan, ma'am? Holy. 280. 280. Pareho ra. 180. Oh, barato dari kontra dito Spikas. Sa kuan ni Cebuano 123. Thank you. Oh, kita na ka? Live. Di live. Oh. Arisoong tagresod. Interior building at atas babaw. Doon ay kape dia ug Putumaya. Unya mga igsoon, doon na mo ko'y City 50 no nga kwarta. Itong suwayan og unsay mahimo sa itong City 50. Palit kog mga utanon. Ambot ug asa na ning pasaka ni ron nga isarad-an naman ning dire sa kata. Okay. Sakata. Ito sa mga nindot itong painit. Doon na yung mga kanan na sa second floor, no? Oh. Halitas babaw. Pahulagway sa kudos babaw. Overlooking sa tibok carbon. Tara. Anaan ta sa rooftop no sa interim building. Brag doon na sila buhaton nga ning murag restaurant. Boss, good morning boss. Mutana ka boss. Kini ko sa dito boss, cafe, restaurant? Restaurant. Bar and restaurant. Okay. Doon ay bar, ha? Oh, dito. Gak nila buboy. Ha? Doon lang dito dito. Ihakot dire? So bar and restaurant. Dito, tapos May ang food hall diri sa sod sa interim building. So doon ay daghang lamisa mga igsoon. Anitas atbang kay doon ay mga painitan kuno diri. So atong manahon. Tuara. Tara. Ito tanahon. Foto. Oh, foto nya. Puti og tapol. Sa usa lang. Puti og tapol. Nya kuan mo pares. Squatty. Nindot no kay dunay ramp no. So mga PWD nga mag wheelchair mahimo rang mo sa kasbabaw mukaon. Nya. Siyempre do na nay bar and restaurant sa rooftop. So okay kayo. Wallet sa ubos mga igsoon.
Muna yung mga buwakan, no? So, Aloyes Gino, nahilo na rin down sila. So, karon malatag kaon. Ani na punta sa karnihan. Ah. So, karaan pa rin ako ano? Unit 2 mo ni ma'am, no? Unit 2? Unit 1, yeah. Unit 2 ning interim. Okay. Ay, wala na ito rin. Tanaw biya fruit. Oo. Nice kay katong sa Mantalong. Ah, sa Mantalong. Okay, thank you kayo, ma'am. Mga tanah to sa precious karne karon. Tiga, magpili mo tanah. Ilang kilo rin baboy? 20 ang iyan. 320 ang iyan. Paat, maura? Oversized 230. 230. Di ka na mga bukog, ribs bukog. 220. 220. So, diferensya na sa ubang merkado. Of course, kining carbon, o gini siya labing barato sa tibok supo mga igsoon tukod kay bagsak. Anhi diri bagsak ang mga karne, no? So, namutan na ta. Boss, ilang kilo rin yan ron, boss? 250. Kini, saan siya? Baka. Pilang ribs baka, boss? 260. 260. Ribs sa baka, 260. Unod? 360? 360 ang unod. Ang unod. Boss, thank you. Apoy 320. Naapoy 370? 320 pero wala. Ulok na. Okay. Okay. Boss, thank you, sa. Natuyok na. May igsuon. Ano yung speakers may igsuon? Tapat against karnihan. Anaadri ang isdaan. Ya, manukan po. So, tuyok ta na ay kanding diri. Tana po taning kanding. Boss, good morning. Pwede ko tana, boss? Ilang kilo sa kanding ron, boss? 550 sir. 550. Retail. Ang wholesale 530. 530. Usa pa sa boss wholesale, boss, kaya dunay minimum Daghan o minimum order na 20 kilos. 20 kilos. So makaminos ka igsoon kung wholesale 530 imbis nga 50. Basta di mo minus o 20 kilos, no? 20 kilos. Boss, thank you, sa. Kanang paklayon dai, boss. Pila na, boss? 100 ang kilo. Mix na. Next na sayang ang kanana. Okay, mga tinay yung panit. Nais pa nito. Patay, ana. Okay. Pilang kilo na, boss? 200. 200. Okay, thank you, boss. Thank you. Sige. Prito kina ko ng kanding mga igsoon. Sa na sa ko ang kinaham kayo nga kanon apan mao lagi kay kilalan og oras nga ilabi na kong lakanan og maayo. Hello, Honara. Hello, mga nurse. Sorry tangan ni. Itong tanawon ning ilahang chorizo de Cebu og ni Puminto ba ang presyo? Ma'am, hapon. Pila ra ning ngani ron, ma'am? 170 ang kilo sir. 170 ang kilo. Spicy. Spicy ni kaning di po. Kaning po Same ra sila pero sweet na siya. sweet ning po. Spicy. Same ra pag presyo. Same ra. Same ra 170 ang kilo. Okay, thank you ha. Boss, thank you, boss. Boss, pumunta na boss, ganyan may boss pila na boss. Ngayon eh. 23 ang dosina. So 23 ang dosina. So per dozen, kung per kilo, per dozen na siya. Per dozen na. So kaning ina ni, per kilo ni, 180. Okay. So ang kanang gagmay, mga igsoon, 23 ang dosina. Doon na tayo, brother dre. Ato ning kamustahon. Brother, 1, 2, 3. Like, Brad. subscribe ka na, Brad. Bono 1, 2, 3.
Okay. Boss, Salamat, brother. Salamat. Salamat. toyo sa kawas. Sige. Brother. Karon ato ta sa Freedom Park. Atong tanawon og doon na bay mga bagong kausaban. By the way, mga igsoon kini diri nga dahan medyo nahawan ano, luag na makita na to. Kini diri nga bahin mga igsoon. Usually ano no, mga hapon ni sila, mabisi diri. Kay ukay-ukayan man ni diri nga part sa Carbon Market. Boseng. So ana-ana ta sa Freedom Park no, atong tanawon og doon na bay mga developments. Usa sa akong nabantayan day no, ang kining mga kahoy medyo nanagko na, doon na daghang dahon. Tanaw na. By the way mga igsoon, di na lang ta magpalupad og drone karon kay wa pa man kay significant changes sa Carbon Market. So ang ato at least kibaw mo sa mga bagong presyo karon, ilabi na sa sibuyas. O at least makakita mo sa mga developments nganhi sa Carbon Market, especially sa Senior Citizens Park, Puso Village o kining Freedom Park. By the way, doon na po laing kananan dire sa Pikas Adiday, murag coffee shop. Nindot nino aron ang mga plastic bottle di mag pasad sa area. Ian's native. So doon ay mga nylon strings no, ano aron ang Bermuda di matumban. Kita ninyo na doon ay solar lamps no, ang park mismo. Then ang mga tanom medyo labong na, baga na, unlike kaniya to sa bago pang gitanom. Indot rin mga igsoon no, Lincoln Street sa Carbon Market. Ano ka makakita o mga tindahan na bisag unsa na lang no, may mga timbangan, may mga TW. Actually doon ay daghang mga tindahan rin mga igsoon, mga nangaraan ng mga tindahan. Usually ani ang ipanag-iyahan sa mga Chinese, Filipino, Cebuanos no, nangaraan na sa Sugbo gikan pa sa ilahang mga kaluluhan. So karon mga igsoon padong ta sa ilahang prutasan atong lilion pod ang mga presyo sa prutas. Wow, good morning.
Boss, pila ng turmeric, boss. Nga na, boss. Turmeric, Wells. 60? 60 kilo? Ito po klaseng turmeric. Thank you, boss, ha. Tuwang, no? Boss, morning. Unsa ni boss ang presyo na ginatos? Gatos eh. So kanang kada bukag lain nag presyo. Depende sa size. Kanang inana kanang yang gikuan. Pila na boss? Kanang gikuan boss? Pila na? Tag 5 usa. Kung ginatos, muna, 5 gatos. 5. 100. Okay. Ako tayo. So ang ilaha de may so green mangga ginatos. Dunay senyorita, dunay. Unsa ginang klase sa kuan boss? Mangga boss? Indian no, Indian. Indian. Pag gani mo unsa gini nga mangga boss? Senyorita no. Pila po ning kuan eh? Dali John. Then, ako dito eh. Mingaway gapol. 30 kilo. Gapol lagi na rin. Kilo. Salamat ma. 30 kilo sa senyorita. Ano ito sa uban ng mga prutas mga igsoon? Doon ay bagsakan sa mga prutas katong kung giagian nga dos pikas ganina. Ato itong balikan. Panato ta sud sa building. Kay anay daghang matang sa prutas diha. And then wholesale ang ilahang presyo. So kung balik tangan eh, anda sud. Okay. Tasud sa building no, sa mga prutas nakana ta dili wholesale sa ilahang presyo. Boss, kailan yung avocado, boss? 20 ito na? 90? 90 ang kilo no, avocado. Kining kaban na, pila ni? 35 ang kilo. Guyabano. Ano ito, pikas? Apple. Ani ko tikpalitan og kumilo og watermelon mga igsoon. Boss, pila ni watermelon mo, boss? 32? 32 ang kilo. Barato-barato sila. Kumpra nga to sa gawas mga igsoon. Ang pomelo, boss? Oh, 50. Apa o gini? Dabaw pomelo. Pero mas ganahan ko ng gagmay. Oh. Balik taron humana to og kuan kay mapalit ko man ako vlog mapalit ko. Tindahan to guys, mga lain-laing klase sa mga kindi ang ibaligya sa mga eskwelahan. Ito po pala din manihan no. Daghan na to ni boss, pinang kilo ano nun, boss? Damo eh. Sito 20, kining pikas mo ora? Sito 30 9.5 boss, kining hilaw, boss, pila na, boss? Naning 100 ah. 100 kining puti? Sito Jis. Sito Jis 100 Sito Jis. So tanganin dunay daghang paano rin singkamas o kapayas. Na live. Di, pare sa YouTube ni. Boss, punta na ka, boss. Pila rin singkamas, boss? 45 ang kilo. Wala 40 ka lang Gagmay, 40 kanang nagodag ko 45. 60 akado. Ang papaya 25. Bachinko ang kapayas. Kanang tanang klase. Ang solo 20. 20 ang solo. Ang kuha mo ay bachinko. Ang tuwa ang 25 red lady. Red lady.
Boss, thank you sa. Shout out ka. Oh, shout out di. Okay, thank you. Online. Boss, Ay. ma'am, utana ko ma'am, pila mang garo ma'am? Ani? 155? Kupa ka oh. 125. Asa tag-iya, guwapo. Oh, wapa. Shout out. Magmana. Luyoy, pag-vlog-vlog din. Pila ma'am, yan eh? 125. Asa po na sige mo? Dipulog. Ah, Mindanao. Dipulog. Nindot yun ang puntas na to, no? Lahi yun, no? Lahi. Ma'am, thank you, mama. Alita ka, boss ta. Boss, thank you, boss. Shout out! Shout out. Shout. Nagkuhan akong singot to. Mao ni ako napalit sa ako ang 600 mga igsoon. Okay. Oh. Nakoy pumilo 2 kilo. Nakoy pinanitan nga pinya nya sibuyas mga 4 ka piraso, carrots, patatas, tahong, luya, pitsay, kamatis, sayote nya string beans, sitaw. So hangtod diri lang sa ato ang laag sa Carbon Market mga igsoon, amping kanunay og hinaot nga magpabilin kitang mahapsay.